Uh, Ay, naging sa malabas eh. Kailan tanong? Bangon sa ko. Kasakit. Okay, kasakit sa kong kalawasan. Okay, kasakit sa kong kalawasan. Okay, kalawasan. Saan naman eh? Saan naman eh? Okay. Sakit sa kong kalawasan. Okay. Mura maghilantan ko. Hindi ko lawas. Lain dyan eh. Lain dyan na. Gilok na patulan. Taya na eh. Gilok na patulan. Gilok ka eh. Kesa, nawala. Nawala man gid akong pangsimhutan eh. Hindi ko kapanimaw. Haka niyo eh. Wala yun eh. Padung na yun eh. Ay, kung ba araban niya ning kuhan na ba eh. Tawag nilang ka ng COVID. Kaning bago nga mga variant na sa mga variant. Daghan naman sa gaya ni. Ay, ganun sa mga tao ni maurot ang virus eh. Nana sa tawag Delta variant. Ito naman guro ni letra Z guro. Wala gitu pa. Ang simutan ni ba? Panitistingan ba? Simutan ako nga. Tistingan ng simot ba? Ay, nako. Lagid. Lagid. Kaya niyo eh. Ay, lawas na. Ito na bang nitas kong ulo. Lantan ko. Sama naman eh. Panglasa kaya. Ito'y duda juga nila. Delta variant pintingali. COVID pintingali na. Kisa, tingnan ako panglasa eh. Asin. Kani, asin. Tingnan ko, asin. Isa, masuk asin ha. Kani. Baan juga kan yung berada. Tingnan ng asin be. Paano na ako? Ay, nara. Ay, kulbaan naman yung tao na niyo eh. Hindi ko na be. Ito ko nung tistingan nagnapabanti pang lasa ni obrahan eh. Ay, ito tistingan nagparat pa ba ng asin? Natay. Wala yun. Nili na parat. Wala yun siya lasa. May tamis manoon. Iskot man yung asina eh. Anong tamis man eh? Baka na jugoan nila. Kubig na gitingali ni. Ano tayo sa? Ipamaulan ko. Sakit akong lawas. Tapos, gilantan. Walang pang simhot. Tapos, wala na po yung panglasa. Duda juga ni. Kaya murag COVID gitingali niyo. Pero tayo sa, mangko isipon. Sakay ubo. Pero karat akong tunlan. Asa, murag karat yun. Tiwas. Imbes plima ang mugawas, 5 centavos. Murag nagilog na sa balik. Murag kaubo. Duwa na sa kabatsingin ko. Atay ba ni? Ay, grabe, gilog ka naman gihapon, oy. Puro naman tao ni Sinsiyo. Tikbitsin ko hunra ba? Ay, murag dikin may gilog na pagbalik. Kudakuha naman ani, 200 pesos naman eh. Papilon pa. Kuya, manggudani kung... Mo na gitawag nilang Delta variant. Mo naman tingali ng Delta variant. Murag nawala naman ang katulog ang gilok sa akong tunlan. Tay. Uy. Gilok ba? Uy. Gusto na nanggit kasi yung tumakulang. Dok. Tignan ko pa check up niya mo, Dok. Gilok ba ba? Gilok pa. Ay, dili naman yun ni. Oy. Wanay kwarta. It's the motherfucking Eagle Double G.